Dili matud pa atrasan ni Davao City Acting Mayor ang sugyot ni PNP Chief General Nicolas Torre III nga himong charity boxing match. Ang giingong hagit nga sinumbagay. Apan duna siya'y gilatag ng mga kondisyon. Atong sero ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ang kondisyon ni Acting Mayor Baste, kinahanglan mo pa ilawom sa hair follicle test ang tanang elected officials lakip ang presidente. Samtang si General Torre padayon sab ang pagpaugnat og kusog aron matud pagpangandam sa giingong boxing match. Pinaagi kaganina siyang pagjogging luyo sa pagbunok sa ulan. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa ng charity? Why do you need kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? Kini ang tubag ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte labot sa pahayag ni PNP Chief General Nicolas Torre III nga mokasa kini sa pagsabot ni Torre nga nanghagit og sinumbagay si Acting Mayor Baste kaniya. Sumala ni General Torre, himuon kining charity boxing match ug ang mga biktima sa baha matud pa ang mga benepisyaryo sa kita sa boxing. If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity mo na yan. Luyo sa pagbunok sa ulan, si General Torre nagpaulan gayod aron mag-jogging agig pagpanganda matud pa niya sa charity boxing match sa Domingo. Sumala ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, naka 10 rounds sa pagdagan sa PNP Oval si General Torre kaganinang buntag. Sa miaging adlaw, gipakita sab ni General Torre ang iyang pag-ensayo sulod sa boxing ring, agig pagpakondisyon sa lawas sa matud pa charity boxing match. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag si General Torre sa kondisyon ni Mayor Baste labot sa hair follicle test sa elected officials. Apan karong adlaw, nagpagula ang PNP PIO ug mga hulagway nga gina-set up na matud pa ang boxing ring nga gamiton sa Rizal Memorial Coliseum. Sara, luyo nga wala pa'y kasiguraduhan ang boxing match karong Domingo. No? Ang ahensya sa gobyerno, partikular ang Games and Amusement Board, nagpagula og resolusyon aron matud pa sa kaluwasan, integridad ug sportsmanship sa maong dula karong Domingo. Ug girekomenda nila nga kinahanglan matud pa ang accredited ug kaning professional referee ingon man dunay mga medical personnel sa maong laban. Samtang gikumpirma sab no sa National Bureau of Investigation nga ganinang buntag mibiyahe padulong sa nasod Singapore si Mayor Baste kauban ang iyang pamilya ug staff. Apan wala pay kumpirmasyon gikan sa kampo sa mayor labot niini.